Suka, amigo. Amigo. Palit ka. Ay, gunim, amigo. Daghan, day kang kuan ay nabot. Pila ka galon, amigo, sa usak adlaw abot nimo. Duha or tulo ka galon. Swerte. That's why na-asinso mo ang Chris Beans kay nanuba ka. Hello guys! Welcome back again sa my YouTube channel. Naanapot ta karon diri sa bukid na mo sa amoang balay nga gamay. So, for today's video guys, mamatak mi karon mauning nikuyog ko diri sa mga babaw sa mga bukid. Kay wala pa taon minahuman sa mga pamatak ko. Nagguway sa mananggutay. Mani siya ang buhat diri sa babaw, inigabot niya kay mga magpa-count siya sa manok. So mao na among mga manok diri guys, daghan na kay kinsay mo palit og manok. Baligyan na niya among manok guys. So daghan na kay ni, baligyan na ni mao na ang butanganan sa suka niya. So bago pa ni siyang gabutang og suka diri o tuba di ay abot niya ganang buntag. Pero mo baligya pod mi og tuba basta nay magsaad. Mao niya ang mga manok diri nga iyang ang atunon pero mi gwapo na kayo mong dugi-dugi. Dugi-dugi. Pagkaon di ha. So, mao ni siya ang mananggutay na guys. Pero minaniya da kanang bairon. Iyang sanggot. Ibayad ako sa imuha. Pwede ra. Pero yung mananggutay. Ibayad sa imuha. So, mao na ang sanggot niya yung gibaid. Ang kuha, ibayad sa imuha. Ikada angat niya diri kay magkuan ni siya. Magbayad siyang sanggot aron nga hait, aron nga kusog kuno mo tuba man siya ang teknik nga sa anong sanggot aron nga makuan siya mahait ug madaghan ang tuba. Kulang pa ni. Anong daghan nimong tuba, amigo? Amigo. Amigo naman ta karon, amigo. Dili naman tamain, amigo na amigo. Hait naman na. Kunin ko no. Kanang itry ko no. Salamat ko. Itry ko no sa imong kamot. Sanggot. Salamat. Basta Gwapo lagi ka, amigo. mag-uuma or mananggiti kay masamat din na siya. Dili malik ka dyan. Taga-budjol. Takdan kag taga-budjol, amigo. Panghugas sa sanggap, daga na kay kung anong daga na kay hugasan. Paghugas na. Dali, uy. Kaya mo ngopras na ta. Magtapok pa ta dito glubi. Dali na, let's go. Apas na nako ha. Kapabot naman sa inyo ang lalug. Lalugan naman karon sa inyo ang bus. Nagkuha pa siya og pagkaon ninyo kay lalugan na mo karon. So gwapo na kay kumo, gwapa mga hamis kay mga puti sa mga manok guys. Kinsay ganahan magpaliwat di og manok, available diri Ibaligyan na ni namo. Ready to kaon-kaon na ni. Ready to itlog-itlog. Dagan pa kay og nangoan ng itlog. Tara pa siya. Hi. Hello. How are you? Kumusta ang pagpangitlog di hala naulaw siya ni ambak siya. Pasag dis. So naapay ko andri guys. Gipakaon na mo diri nga manok o mga piso di ay. Integra 2,000 ang gipakaon na mo para nga piskay. Walay sakit sila. Mga lagsik ug mga lawas basta tuwa siyang i-feeds. So that's why mga gwapa o gwapo ang mga manok. Hi! Say hi to the camera! Woo! Guys! Guys! Mutabi po siya. Ganan siya mutabi. Abot na ko sa kakilo na. Be? Ano yung guna nila kay gaanon yung manuka. Dagko pero gaanon. Gaan ra ka? Kiss lagi ko. Kiss lagi ko nimo. Isipon. Isipon ka? Liar, better ka. So karon guys ako ang bana kay nanapok na siya sa iyang giipo gahapon. So ay! Ina na siya ang pagtapok niya guys. Ilabay-labay ra na niya ron nga matapok diri sa ubos Daga na siyang natapok. Taod-taod kumahumana na siya kaya mo na siyang batako na mo na siyang bukon. So namin nalimtan gahapon kay namatak naman mi gahapon. Tara mong nalimtan og gikaon og unggoy. Unsay giingon nimo? Gapo ka? So mao na ni ako ang natapok karon guys.
Nalimta na mo. Og dala ang sunda. Ay! Taro nga, uy, maigo ko. Iga na lamang ko. Kung wala na kay paghigugman ako, sige, ig ako. Abat, hangulag Georgia ni mo. Gamay lamang kag tao diya. Hangulag Georgia. Georgia is your life. Gamay tao. Tikra. Ayaw dira ibutang dito man ka oh. Nalapas na ka dong. Naipon na ni sa mga bukong. Takaan ni mo. Ano day? Dugaya po sa sundang aron makasugod na kuan buak. Kapoy. Ay! Kapoy arag balik. Christian! Alina! Ang sundang! Sundang! Guys, nabot na ang sundang. Salamat sa pagkuha sa sundang kuya o pagdala. Karon magsugod na taog pamatak sa lubi. So, kay dagan man kaing lamok, magdaob sa ta. Magdaob sa ko dere. Hinay mi dere sa babaw, guys. Kinahanglan gid ta magdaob kay dagan kaing lamok. Siya napalo. Hindi ka ganahan ako. Manong ka pabadlong ka. Okay. Uy, ano kang di mo sigaw? Ang problema ni mo. Laya sa mga lamok. Dagan ka lamok. Siya na ni. Ow! Aw, di karabaw. Mag-camping ka rin tita. Ayun, cool. Ayan na! Sumiga na siya! So, ni aso na siya. Magsugod na tao, pamatak. Kay naanay aso, dili na siya koan. There a mama study and the No more! Lamok! Kumana kagbatak o panapok dito. Ito do. Arbay bato kakuanan. Pagdala tag sulanan kay magkuan kada nagbutong dere. Balag tulo ra ka buok man ba? Ipin niya to. Aron buok ano pang Ibe. Ouch! Kita. Oku. Iusan na lang na dito. Apa dito siya na? Chicken, dalon. Usan na dito. Kumera ka dito. Maglugit lang dito na. Labas mo, please. Wow! For three, bam! Tagal lang siya to. Bulak pa! Ikaw na pa yung iduwa, oh.
Peng, peng, peng! Ano isa? Ano guys? Itom. Ano Itong bilubin? lubot. Gagmayon ni nato daan aron dali mauga. Nag-video ko. Wala ni tanan. Nakapal lagi dito. Hindi sa awa. Hilingan pa ka nga. Kuan ka basta ka. Kaya dyan. Kuha. Kanang vlog mine. Tagad na ng vlog mine. Hello ma. Swimming pool man ang slalom, mamba ko dira. Hindi ko be bunot. Bigay ko be. Hindi ko mabe. Agay! Be, ito ha. Ipak-bay na lang, ipakaw, nagmanok, magkasikan. Ang gitar, wala naman gitar, sama naman. Saan, lighter dyan ba? Be, mana? Hello guys! Salamat kayo sa mga viewers na po o sa mga subscribers. Nahit na na ang 700 subscribers guys. Thank you Lord o sa mga viewers. Yawa pa be, akong ko, ano kaya to? So karon guys, magsugod na tao pang lugat sa libi. Look at this. Ayan na. Ayan na. Ako ay nalula. Hindi ko maiwain ko. Baho? Ew. Hindi mo to, oh. Pushi salig ni mo. Ito na. Ew, bahuan. Abot ring baho ma. Murag utot ni mo kabaho. Nugasan pa ni. Buo ah. Anong gibuak ka to niya? Mailan mo gunang baho, good. Uwing ko. Fly away. You are my fly away. Kalami ba ni? Ito ang P. 7. Butongin gagawin yan. Ako boy. Ako. Hindi ka. Ubo. Kuhanin mo. Ha? Ang lighter. Doa po. Nasa kong utin. Ha? Ano pang pangpanguha sa kalamunggay? Kay inig abot na to dito magutan ta. Sige tara, sakto na na.